May lakaw ka rin. Ang kabutan ninja pa na lang bayo, bro. Sige. Hi guys, welcome to my vlog. Guys, may i-share lang ko ninyo ba? Mutuo ba mo og gahom-gahom, habak-habak, anting-anting? Kung mutuo mo, kung dili mo mutuo, tuo na lang, araw na dali. May i-share ko ninyo guys. Experience ko, almost 2 years na akong gamit. Isip may orasyon ako, may anting-anting o habak-habak nga gihatag to sa akong uyuan sa una 2 years ago. Sa iyang paghatag, siyempre may mga instruction. Okay, paminaw guys. Aduna ka ba'y mga pangutana kabahin sa mga anting-anting, mga pakubol, habak-habak, mga agimat o mga Latin nga mga orasyon? Atong topic karon mga igsoon ang kabahin sa anting-anting, agimat, mga orasyon. May agimat ba or anting-anting nga gikan sa Dios? Ngano man nga naamay mga orasyon nga makaayo og sakit? Busa pamati mga igsoon atong i-discuss ang kamatuoran. Gikan, dapat nato nga ipahayag ang maong mga pangutana. O karon na atay gitawag og tulo ka kalibutan. Atong pamation mga igsoon og unsa ang tulo ka kalibutan. Una, super natural world. Ikaduha, preter natural world. Ikatulo, natural world. O karon atong mabasa sa Bible, atong ayuhon pagsabot ug asa nabilong ang maong mga pagtuon, orasyon o mga pagpanambal nga paagi sa mga orasyon Latin. Atong pamation ang Mateo 7 bersikulo 22. Daghan ang mag-ingon kanako ni atong adlaw. Ginoo, Ginoo, wala ba kami magpanagna tungod sa imong ngalan? Ug tungod sa imong ngalan, ginahinginlan namo ang mga yawa. Ug tungod sa imong ngalan, ginabuhat namo ang daghang mga katingalahan. Ug unya pagasaysayan ko sila. Wala bayod kamo maila. Pahalayo kamo kanako mga mamumuhan sa kadauta. Busa kana ang mga paagi, gidinay ka sa Dios. Bisan man og nagasampit ka kanunay, pero ang mga doktrina nga imong gisunod iya sa dautan. Ug sa diha, ikaw gisalikway ka sa Dios. Kay kana nga mga orasyon o mga Latin, wala nagikan sa Dios. Mga gahom sa anghel nga gihulog sa yuta ug natig-uban sa mga katawhan, mga fallen angels, mga sakop ni Lucifer. Sa tinuod, may gahom gihapon sila. Ug nakabaton usab sila mga sakop, mga followers na ila usab protektahan sa mga kaaway ug mga baratian. Tinuod,
nga ang mga manaladna, mga mananambal, gamit ang mga orasyon, ikaw maayo gayod sa maong sakit. Kay tungod sa imong dako usab nga pagtuo, pero mga igsoon ang nagpaayo kanimo dili pagbuot sa Dios. Musaksis ka sa kalibutan, pero pag-abot sa paghukom, ikaw wala mailhi sa kahitasan. Sumala sa giingon ni San Mateo 7, versikulo 23. Ug karon ato na pud basahon ang Isaias 47, versikulo 12. Tumindog ka karon uban ang imong mga paglama ug uban sa gidaghanon sa imong mga salamangka. Diin ikaw nagbuhat gikan sa imong pagkabatan-on sa ingon ni ana, tingali ikaw makapahamulos, ug kung kini mao, tingali ikaw makahimo sa pagdaog. Maghisgot ta og salamangka, mao kana ang naay mga agimat o habak-habak nga paagi ni ana, ikaw magmadaugon sa kaaway o magmadaugon ka sa kalibutan tungod kay ikaw gi panalipdan usab sa anghel nga gikan sa Ginoo kaniadto nga mao si Lucifer. Nganong kaniadto pa man tungod nabilong kana sa preter, natural world nga fallen angels, mga gihulog sa yuta ug nakig-uban sa mga tao. Ug ato na pud basahon ang Deuteronomio 18 bersikulo 11 ngadto sa 12. Kun magwiwili, kun magpapakitambag sa mga kailang espiritu, kun mag-iila nga malalangon, kun magpapangutana sa mga minatay, kay dulumtanan alang kang Yawe ang bisan kinsa nga magabuhat niining mga butana, ug tungod niining mga dulumtanan gisalikway sila ni Yawe nga imong Dios sa imong atumbangan. Bilang tao ta or tao ka niining kalibutana, ug may mga orasyon. May mga orasyon ka, pero dili ka madala sa final judgment. Tungod kay naaman kay gahum-gahum or nga mga anting-anting nga dili gikan kaniya, kay siya lang man ang may labing gamhanan sa ngatanan. So part ka na sa pagtuon og Dios-Dios. Ug mabasa na pud nato ang Mikias 5 bersikulo 12. Ug wagtanon ko ang mga salamangka gikan sa imong kamo, ug ikaw dili na makabaton mga mulo manaladna. O sa wagtanon gayud sa Dios ang maong mga gahum ug gahum-gahum, salamangka, mga habak-habak, kay kana sila mga parte na sa gitawag og superstition or superstitious beliefs, mga patuo-tuo, diwata, mga practices sa mga black magic, part gihapon na siya. Although makasalig jud ta kay pulong sa Dios, pero sa giingon sa Bible ang daotan ni gamit usab sa pulong sa Dios ug sa iyang larawan, ug mismo larawan ni Mama Mary. Ila usab gigamit alang sa paglingla sa mga tao. Balikan nato ang Mateo 7 bersikulo 22. Ug kini nga mga practices wala ni gitudlo sa simbahan. Busa nganong ato mang tumanon, misalig ka sa mga tao nga wala gaalagad sa simbahan. Kini punto ni sa pag salig sa mga mananambal
nga wala gani nag-alagad sa simbahan. Sa mga nag-alagad sa simbahan, imurang gi baliwala kay ilarang mga buhat ang imong gilantaw. O kini gitawag ni siya og kani nga mga practices, gitawag ni siya og sala sa kalag, sala sa pagtuo. Og usa kini sa dako kaayo nga sagabal nga mahaduol kita sa Dios sa final na paghukom.